Ang Kristyanismo naabot sa Pilipinas niadtong tuig 1521 sa diha nga gihimo ang unang misa ug ang unang pagbunyag sa mga Pilipino. Pero ang buhat sa pagsangyaw yun sa maayong balita, buhat sa evangelization, nagsugod ni 1565 na. 1565 sa diha nga ang grupo sa Makatsila miabot pinanguluhan na ni Legazpi ug kauban niya ang mga misyonero nga Agustino. Ug mao na unang natukod ang maingon natong pulo nga Kristohanong katilingban, ang gamayng simbahan dinhi sa kapupudan sa Pilipinas nga dunay gyud pari nga nangalagad, nga dunay gyud balay nga alampuan dinhi Subo. Dinhi sa Subo. Mga Katsila uban sa mga misyonero nga mga Agustino. Unya pagka 1571 ang Manila napundar isip usa ka syudad, no? Kaya ang mga Katsila gikan sa Sugbo nipadayon sila og adto sa ubang dapit hangtod naabot sa Manila nga mao na ang sentro kapital karon sa Pilipinas. Mao na nga pagka 1579 ang Manila nahimong usa ka diocese. Unya ang sakop sa Manila ato ang tibuok Pilipinas usa ra gyud ka diocese, local church. Unya apil na ang Sugbo. Pagka 1595 ang Manila nahimong archdiocese. Unya mausab tong panahona nagibahin ang tibuok Pilipinas gawas sa Manila nga archdiocese, gibahin pa sa tulo ka mga dioceses. 1595 nga ang Cebu, ang Sugbo nahimong diocese kauban sa Diocese of Cáceres, kana sa Bicol ron, Naga, o ang Nueva Segovia, kanang vegan. Mao na mahinumduman tingali ninyo niadtong 1995 gisaulog nato ang 400 years isip usa ka diocese ug atol ni ining maong kasaulugan biduaw nato ang Santo Papa. Og diha gani dakong misa didto sa Manila agi og pagsaulog sa kapatan kagatusan nga pagka-archdiocese sa Manila o pagka-diocese sa Cebu, sa Vigan o sa Cáceres. Pero ako ning gihisgutan tungod kay kini nagpadayon ang kasaysayan sa atong pagkasimbahan o ang dugukan niini mao ang kasaysayan sa atong kaluwasan. Sa diha nga si Jesus misaka na sa langit, gipadala niya ang iyang espiritu aron paghatag og gahom niadtong pundok nga misunod kaniya sud sa tulo ka tuig nga human siyang kamatayon nagahadlok, nawala ang ilang kaikag sa pagsangyaw sa mayong balita, naglisod sila pagdawat nga ang ilang magtutudlo ang manluluwas namatay. Mao to nga pag-abot sa Pentecostes, namugna ang simbahan. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo pinagi siya mga pulong ug sa mga buhat apan nagkatapok kining maong mga tawo ug nahatagan og kaisog sa pagsangyaw sa mayong balita. Kaya ang simbahan, ang lawas ni Kristo mao man ang iyang gihimo
iyang gimugna aron sa pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ug ang sukaranan niini mao ang gahom, no? Sa Espiritu Santo nga dadawat karon natong tanan pinaagi sa sakramento sa pagbunyag. Mao to nga ang unang simbahan, ang mga apostoles nga nagsunod ni Kristo nga gihatagan karon sa gahom sa Espiritu Santo, nahimo silang usa ka katilingban sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Gani mabasahan nato na sa Acts, Actos mga Apostoles, Kapitulo 2, versikulo 42, kung unsa ang hulagway sa unang katilingban. Hulagway diha nga sila nagkatapok, nagpikas-pikas sa pan, sa ulog sa Eucharistia, nga nagpaambitay sa ilang mga kaayo ug kaayuhan, o naghisgot sila sa gipanudlo sa ni Jesus, o mipadayon sa misyon pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Karon ang Pilipinas, so pila na katuig, no? Gani sige ingon ko na mugatos mga 5 na kagatos katuig kita magsaulog sa atong pagka-Kristiyanos. Nagpadayon kining maong buhat. Kita usa ka simbahan nga nituon Jesus nga nadawat nato ni pinaagi sa mga misyonero kini maong pagtuo apan karon sama sa simbahan sa tibuok kalibutan. Kita usa sa kasimbahan nga nagpadayon pagsangyaw sa maayong balita sa pag-alagad sa uban. Kini nanukad sa atong pagkabinunyagan. Naiapil kitang tanan, mga laiko, mga kaparian, bisan pa man sa lain-lain natong mga buhat, responsibilidad, apan kining tagsa-tagsa nato ka mga ministries, kining tagsa-tagsa nato ka mga lihok, pari ka man, laiko ka man, apil ni sa atong pagkasimbahan o apil ni sa pagsangyaw nato, pagpalambok nato sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpadako, pagpakuyanap sa simbahan ng gitukod ni Jesus. Manalangin unta ang Dios kanatong mga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron kapaambit sa uban. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon o mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo. Ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa iyang kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang pagbasa sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tesbi sa galaan miingon kang Akab.
Samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga akong gialagaran walay yamog ni ulan, nga moabot sulod sa pipila ka tuig, gawas kun paulanon. Ang giingon sa Ginoo ni Elias, pahawa dinhi ug lakaw ngadto sa silangan, ug tago dito sa sapa sa Kiret, sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimong pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kiret ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon. Ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Gihat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw madakinas, dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray wala siya matagpilaw ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gihat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubut-ong sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nagwikaw Ikaw o Kristo.
Sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias gipakita sa Ginoo nga dili gid niya pasagdan kay gilotos naman ni siya, gikontrahan bas mga tao. Mautong ang Ginoo mo ay nag-ingon niyang tago dito atong dapit sa may bungtod, atong may sapa niya. Wa man dito'y makaon kay kuan man to siya, nag-famine man kay wa man sad pauwan na ni Elias. Ang nag-alagad niya mao ang mga uwak. Pareha ba ni San Roque nga ning adto siya sa kakahuyan kay nasakit siya, kinsa man siya nag-alagad ni San Roque ng iro. Unsa may atong mapamalandungan ani, nabitan di lang kita mabalaka ug unsay atong kabuhian, di na lang kita magunahuna ba nga kita gyud mo buhi, mo hatag og kasiguruhan sa atong kinabuhi. Ang ato lang yung sigurohon nga ang atong gibuhat gasunod lagi ta sa Ginoo. Nya ang kuang gyud, ang number 1 gyud tumong sa Ginoo nato nga malipay kita. Mo na kaning atong ebanghelyo gitawag ni siya 8 Beatitudes, kaning Matthew 5:1-12. Mao ni ang nindot kaayo nga tudlo, sinugdanan sa pagtudlo ni Jesus dito sa bungtod. Taas man kaning iyang pagtudlo dito sa bungtod sa mga tao. Ang gauna gyud niyang pagtudlo, niingon dayon siya, bulahan kamo. Ang iyang gitudlo baka nus-a man ta mahimong bulahan. Kay usahay god porti natong makapaningkamot nga malipay ta. Nya kita ba'y maningkamot nga malipay ta? Kamo, wa mo maningkamot nga malipay. Naningkamot no. Nya naningkamot sad nga lipayon ang mga anak. Mao din ay atong naningkamot ang malipay, makahatag og kalipay, pero minus kay tagpaningkamot nga motuman sa sugo sa Ginoo. Mao nay kuwang nato. Mao nang maglisod kita kakitag tinuod nga kalipay kay ang sugo mas Ginoo mao'y makalipay. Dili ning atong paningkamot ang magsigi ka diha og pangwarta nya daghanon nimo imong kwarta, ninduton nimo imong balay, atong ninduton atong simbahan, ato na ning stained glass dinhi gasto tag milyon-milyon nya iniguman malipay ta. Mo depende. Og sugo ni Ginoo malipay ta. Pero dili ni sugo sa Ginoo ato ra gining kaugalingong paningkamot kay garbo gini nato nga San Vicenteng simbahan puting ninduta. Ana. Nya mao na atong kalipay na manag-away na lang hinunta dinhi. Libakon pa ninyong pari iniglakaw ingon sus pila kay nakuha atong paria kadaghang donasyon nato. Wa man gyapon mabayring utang. Ana. Linibakay lang ta dinhi noon nga pare sad maniguro sa ko ba puha sa ko kapoy ang daghang sige ta dinig kuan panguhag mga donors nya di ta mosuod sa bulsa, absuod sa bulsa iglakaw sad gamay ra kog nakuha dito da. Nya lipay patana. Pareha gud nang inyong lugar. Adit tingali ka mo. Nya man tay man kaigsuonan na manimba pod ning kamot sad nga malipay. Ala palit og yuta, dako-dakoon gid iyang luna sa yuta. Nya human tukuran dayon niya balay. Nya kay daghan mang tawo magsigagi-agib, samok man kay kuralon dayon niya aron siya malipay. Tanaw ay nigpangural na niya, labi nag iyang sirad-an ang agianan sa silingan. Punaya naman to siyag libak. Tanawa di ba kusmod kay na siyag naong mugawa siyang balay. Labi nagnahibaw siya hapitan na niyang silingan nagsiglibak niya sus murag yung unsas una karon sus ara magkusmo na yang naong niya malipay pa siya wa na nganuman siya may naningkamot siyang kalipay para gud nang asawa sad nga magsigig yaw-yaw sa bana kay gusto malipay gid siya kun ang iyang bana mouli og sayo ihatag gid ang tanang sweldo nya anhar gyud balay dili mag-inom dili magsugal dili moadtos barkada nya kun mo lakaw gani kadiyot ang bana yaw-yawan dayon kay anhar gid diha nya unsa man ang klasiha sa asawa malipayon dili oy kay ang bana magsigit og pangutkots o
din asa tumuhikap kay luod na kay iyang asawa. Kaya nga nung di na makamuhikap sa imong asawa, ingon na siya, mura naman akong mama. Magkalisod ang magsikag dog sa imong mama, mutalikod kas pikas dako na gug ka nya makigdog pa kasi imong mama. Di madaw nya imong mama mo magsigyaw, asa naman sa karon? Nganong dugay man kana uli? Ay man imong sundok, nganong kuwang man imong sigana ba? Kakapoy kada adlaw mao na. Nya malipayo ng asawahan. Dili. Mo na ang gitudlo ni Kristo sa 8 Beatitudes. Gauna gid siya diri, bulahan kamong mga kabus. Ang kanang kabus kanang wa gyud kay imo. Kanang wa gyud kay imong gihuna-huna nga imo. Unsa may imong himuon? Magsige ra gyud kag daig unsay gihatag sa Ginoo nimo. Nigtan-aw nimo sa samin, mayon ka dili gini akong naong. Salamat Ginoo nga naa pa koy naong. Itanaw ni mo sa imong kilay, ka di gini akong kilay, hinatag gini sa Ginoo. Salamat Lord, napakoy kilay, na uban diha gipang kiskis na. Salamat Ginoo, napakoy buhok, na uban diha nangaupaw na. Ana ba? Naka-appreciate pa ka na. Hala, siging pariban, siging pakuloran ng buhok. Ayaw, ang kunang di na imo. Og naa kay mga anak, inigbangon sa imong mga anak, mga bugoy ra ba kay istanan, tapulan pa gyud, dagko pa gyud kaon, bugo pa gyud. Pero inigbangon nila ka, salamat Ginoo na gyud akong anak na, mango na sa day. Dagko ra ba kay ni kaon. Ako na sa ding lutuan. Kanamang wa ka magunahon na nga imo na, pero nagsigi kag pasalamat kay gihatag pa nimo. Brago nako, nagunahon na day ko maanhi kog San Vicente. Wa gyud. Kani bang parokya ba? Karon kay gihatag mas Ginoo, sige pasalamat, salamat Lord, daadyo ko San Vicente, jute kay nimba. Pero sige lang, okay ra kayo. Kay ni adyo ko parokya. Inana ragon. Kay magsigita og una-una nga ato yung tumong mo'y makuha, magpadato kita gyud magkontrol. Di na tabulahan ana, ang pasabot di na ka mo bati nga bulahan ka, di na kakapasalamat. Kaya ang tinuod nga tao nga bulahan, kana bang magsigi kang pasalamat. Di gani ka kapasalamat sa ato pa miserable imong kinabuhi. Para mo nang tagaan mong bonus. Inig ka trabaho ba? Naay bonus. Unsa man, makalipay ng bonus, makagool. Unyag imo nang ibaligya da. Inig dawat nimo gaatan nga dito ang imong bayranan, malipay pa kasi mong bonus. Nganong imong sa itong gibaligyan una-una, kay nangandoy man ka na imong kanundaan, kay doon naman kay pangandoy, na man kay giutang, na man kay gikuha nga makalipay nimo. Pero imo lang yung isipon nga, og moabot na, og wa gani, okay ra good, ana. Pag-abot ay, praise the Lord, na agyod, ana. Wa man kay giutang, ana. Dili ka mag-goal, lipay kay ka sa imong nadawat. Pero sa na asawa ka pananglitan, di ka mag-expect ang imong bana mauli pa. Okay, posible mo na mabangga, mamatay, ana. Ay jud pag una-una nga mauli pa. Ay pag sig-text, uwiriyo na, ana. Haron og mauli ka, ay salamat Lord, gipapauli pag ginimo ang akong darling, ana. Hubog na kay tanan. Pero bisag hubog ni nakauli pa gyud na. Pero alas 4 na sa kadlawon nya nakauli man. Wa man ka mag-expect nga mauli pa. Deporte nimong pasalamat sa Ginoo bisag alas 4 sa kadlawon. Pero pag-expect ko nga mauli siya mga alas 10, alas 9, nya alas 4 na sa kadlawon ni uli. Sus, ang yaw-yaw nimo di ba humag usak semana. Nya malipayon pa kana. Adi na. Kani ako lang gihisgutan ang gauna, bulahan kamo mga kabos. Di apay gasunod nga daghan, pero ang summary gid aning 8 Beatitudes, dawata lang bisag sakit, bisag bugat, bisag uwaw, dawata lang, pag-antos lang kay ang Ginoo mo'y mo padala nimong kalipay. Sama ni Elias, sige lang, dito lang, asam kong kaon Lord, sige lang. Standby lang dito, padadaan natin kag pagkaon. Sama ni San Roque, sige lang, dito lang kas kakahuyan, padadaan natin kag pagkaon. Ako na'y magproblema ana, ay na nagproblema ha, relax lang. Kanabitang mga taong di katog, kay daghan kay problema, niya magpatambag nako, ang una gid akong isulti, relax lang. Ana, padil dako kay kung bayron nun sa utang, relax lang. Mabira ra gyud ang imong balay.
So wala ko'y balay pa dir, relax lang. Mamatay ra gyud ka, no? Nya tuwa kay balay sa langit. Relax lang. So kamo, relax lang. Di manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita nga masaligon ngadto sa atong Dios nga gamhanan og manggihatagon kaayo. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahan Katoliko, nga kanunay maghari o gugma o pahiusay labi na sa mga nagatuo kaniya niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, nga sa kanunay ilang panalipdan ang katungod o dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa hinikawan sa hustisya, nga dili na sila mawad-an sa paglaom, hinunoa makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabatan-unan nga makabaton sila og kadasig sa pangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga parokyano dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pagama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga nagaambit na sila sa kaplipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo, nagituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghinaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mamatay, si Kristo banhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko amay nga kalawat kanimo apan ipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahimutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Ang ato lang buhaton, di ilang kita maningkamot nga malipay ta. Mag-agad lang tagon sa ihatag sa Ginoo. Ang ato, maningkamot lang tang mutuman sa iyang mga sugo. So hangyoon ta mo pagpadayon sa pagampo nga magmalampuso ning atong proyekto dinhi, ubay-ubay man ni siya nya dako-dako na ra ba ning atong bayranan, magampo pud ta ug mutabang ta sa pagbayad ani. Magampo ta naon ta tay mga kaigsuonan na makatampo sad sa ilang mga generous nga heart aron nga matabangan ta ani labi na sa ato dinhi mga parokyano. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo.